Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abbas ni para sa News 5 Bisaya. Suportado ni House Speaker Martin Romualdez ang umaabot nga investigasyon sa Independent Commission for Infrastructure kabahin sa mga anomalya sa flood control project. Nagpahayag siya og suporta sa independente nga lawas nga motutok sa mga irregularidad ug sa mga nalambigit niini. Isuportahan sa ni Romualdez ang baruganan ni President Bongbong Marcos batok sa paggamit sa ngalan sa uban ug walay basihanan nga mga pasangil. Kipahimang ni Romualdez nga ang investigasyon kinahanglan ibase sa kamatuoran og ebidensya ug dili sa mga hungihong o dili klarong impormasyon. Gipagawas ang maong pahayag human sa pasalig ni President Marcos nga apil ang iyang mga alyado lakip na sila Romualdez ug ako Bicol Representative Zaldico sa pag-imbestigar sa mga anomalya. Matod ni Romualdez, andam ang House of Representatives sa hingpit nga pakigbinuligay uban sa ICI ug wala kini mahimong dalampanan sa mga kalapasan. Iyang giila nga ang mas dako pa sa personalidad ang issue tungod kay naglakip kini sa panalipod sa pondo sa katawhan ug pagpasiguro nga ang matag tulay, kalsada ug flood control project motabang gayud sa interes sa mga Pilipino. Kini sila mga tong update magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tang tanan.